Lamdag ka, O Ginoo, sa bilakdan ko. Ang pulong mo, ang iwas sa dalan ko. Alleluia, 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 Alleluia. Lamdag ka. Mag-ampo kita. Sulti Ginoo ang imong sulugoon na minaw. Ipahitugma ang among mga kasing-kasing ngadto sa imong mga pulong. Hinawag niya ang imong pulong kanaog sa masayabog sa kaputagon. Ginoo, dili unta si Moises o usa sa mga propeta ang musultik ngali kanamo, kundi ikaw gayon. Ginoo nga among Dios. Ikaw nga nagdasig ug naglamdag sa tanang mga propeta. Kami makaubsanong naghangyo kanimo diha sa mga pulong ni Propeta Samuel. Sulti Ginoo, ang imong sulugoon nga minaw. Ginoo, ang mga propeta nagsulti o maanindot nga pulong. Apan, kung ikaw ang magpakahilom, dili nila matandog ang among kasing-kasing. Ilang ipalanog ang ilang pulong. Apan, dili sila makapaambit sa espiritu. Ilang isangyaw ang mga sugo. Tabangi kami sa pagtuman ni ini Ginoo. Nagtudlog sila sa dalan, apan ikaw ang naghatag kanamo og igong kusog sa pagtuman ni ini. Natandog nila kami sa gawas, apan ikaw ang nagiya o naglamdag sa among mga kasing-kasing. Busa, sulti Ginoo, ang imong mga sulugoon na minaw, kaya naa kanimo ang pulong sa kinabuhing walay katapusan. Ang tanang himaya ug dungog anaa kanimo hangtod sa kanturan. Amen. Mga liyubong kita karon sa Ginoo, atong mayugmaong amahan nga hatagan kita niya sa iyang grasya sa pagtubag sa iyang pulong sa husong paagi. Ang atong tubag, Ginoo dungga ang among pag-angko. Ginoo dungga ang among pag-angko. Nga ang atong Santo Papa, Sis Francisco, ang atong kaobispuhan o kaparian, pagigahan kanuna sa Espiritu sa Ginoo, sa pagsangyaw nila sa makaluwas ng mensahe, alang sa kanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo o mga katikista, kanunay mo palawong sa ilang mga kahibalo, nahitungod sa pulong sa Ginoo, aron epekto ang ilang pagsangyaw ni ini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kining seminar sa Biblia, makapadugang sa atong gugma sa pulong sa Ginoo, o mabati nato ang gahumong kusog ini dinhi kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga makitan unta nato sa iyong pulong ug atong kahupayan, kusog o giya, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang Biblia mamahimong tuburan sa gustuhanang katilingban sa tanang mga pamilya sa atong mga dapit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Mag-ampo kita alang sa atong kaugalingong katuyuan. Ginoong Hesukristo, ikaw ang pulong sa Ginoo gikan sa sinugdanan. Nagadayeg ug nagasimba kami kanimo sa imong paghatag kanamo ug higayon sa pagpaminaw sa pulong sa kinabuhi nga makapatandog kanamo. Nagadayeg ug nagasalamat usab kami kanimo sa pagpili mo kanamo sa pagsangyaw sa pulong sa kinabuhi. Sa pagpaambit ni ini ngadto sa among mga kaigsuonan aron ang tinuoray nga katilingban matukod sumala sa imong pulong. Ikaw nga nagapuyo ug nagahari uban samahan ug sa Espiritu Santo hangtod sa kanturan. Amen. Hinaot unta nga ang pulong ni Kristo uban sa bahandi niini magpuyo sa inyong mga kasing-kasing aron nga kamo mamahimong takos sa pagtudlo o pagsangyaw niini ngadto sa ubang inubanan sa tanang kaalam ug tumang kalipay sa pag-awit sa pagdayeg sa Ginoo. Nga mahal ug anak sa Espiritu Santo. Amen. Katapusang awit. Bala ang kasulatan, hinabuhi sa atong simbahan, tuhuran sa pagtuong
kasurat, tunatapak man ang pulong sa Ginoo, tunatapak kuyo ang pulong sa Ginoo. Ang Biblia bala ang kasulatan, inabuhi sa atong simbahan, tuguran sa pagmamahal, ang Biblia, buhing pulo.